Mga mamis, naglisod ba kamo sa pagpagkaon sa inyong mga chikiting o gutanon apan paborito nila ang burger? Why not trying isagol ang talong sa imong burger patty aron mas puno kini sa bitamina? Kunon sahon pagluto. Kini atong sayran pinaagi sa report ni Mark Reggie Abelia. Mamahimo ng mas sustansyado ang paboritong burger sa imong chikiting pinaagi sa pagsagol sa utanong talong. Kini ang dungan tang katuunon og luto ang eggplant burger patties. Kini ang mga ingredients. Alang sa pagluto, hiwaon og ikaduha ang talong dayon timplahan base sa imong panglasa. Sa init nga mantika sa kaha, igisa ang sibuyas ug ahos. Dayon luto usab ang ground beef. Human maluto ang ground beef, iandam ang binatil nga duha ka itlog. Dayon i-mix ang ground beef o talong. Pagkahuman, sa init nga mantika, lutoon ang eggplant burger patty. And there you have it mga kapuso, ready to eat na ang eggplant burger patty. Base sa National Nutrition Council 7, adunay high antioxidants ug fiber ang talong ug low calories kini. Samtang nag-enjoy ang mga chikiting, makatabang usab kini sa pagpalig-on sa ilang immune system, makapanindot sa panit ug makabaid sa pangutok. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak.